Apay, sa dino ti papanam, marituyang. Mapanak gumatang iti bugoong di tatersena ni Marikwanang, maray. Mapan ka lang gumatang iti bugoong, naka-make up ka pa'y. Bagay kumulaang to'y lipstick kaw, maray. Ay namaray, naglabasit mo't unay, sapay nagsilang. Siyempre, inikak iti pagpasilang na. Sige, maray, panawan ka na. Agsibog kalata kadag iti masitas mau. Ay, umaikan ko anang, saan kang agbat-bati? Ay, umaikan. Nakigtot ka, anak kakita kanya, maray. Sino kumamati saan makigtot di talangam? Apay, sa anak ka di api mintas. Nasobra am tinagpulbos, maray. Permi api muraw day tarupam. Nabayagan nga arapaap ko ti pumintas, maray. Day tuyin ti gundaway ko. Sapay day talang matrupam ti pimudaw. Nagpatinggalaang di tatenged mo tinapudaw. Ay namaray, san ka din nga aguyaw no kasta nga umapal ka. Sanak nga umapal, maray. Ibagbagaklaang ti pudnaw. Kakaiso na nga inggatangan nak ni badong ko iti kompleto a make-up. Inggatangan na ka? Wun. Ay, gumata nga mangkiday, maray. Anya ti gatanga? Day man neo. Data. Day tamot subsob mo ti pangitudtudom. Amok nga raud. Ipakpakitak laeng mo'y nalabag a lipstick ko, maray. Wan, amok ang nalabaga day ta lipstick mo. Ay, anya akid din ayati panangipasiikat mo. Mala, iyawat mo nga roden, agigat-gatangag. Anya ayati gatgatangam, ibagam nga minan. Day tabogo, aw. Kundi make-up. Bogo ang malagayam ti umay na gatangan. Surot ka. Tuyang, nakaluto ka? Nakaluto akon badong. Umay ka mangani. Nanano day tarupan, Tuyang? Pinagpulbos mo sa majarinan. Tauray ka lang nakiktot. Nagpapinta sa klaeng may. Inusar kaw, di ginatang mo a make-up kaw. Saan ka mo mintas, Tuyang? Anya? Adadama alimad ka. Ay, agtala ka! Kaya't mun samot, asaan ka nga ilot-lotwan, ete ka na. Nakitam ni Marito yang maribadang. Ay na limabas ijay balay itay. Nakigdutak ang nakakita kun kwa na. Takas taunay ti puskol ti make up na. Makakatkatawak mo't nga rod. Tanaglabaga unay jay bibig na. Anya nga tatinaknakan ni Marito yang taag make up moton. Win nga rod No kaano abim makot. Isumutan ti panagarjud na. Damagak man kan kamaray. Anya dayta. Bagay ka din ni Marito yang ti make up na. Maray. Adda ka di sa bali at tao dito'y tersenam. Awan mo ti amok. Dua talaang maut. Kwa maray. Ibagak ti pundaw. Saan na abagay ti ag-make up? Na al-al niya. Dahito'y lang matimak mo nakmari. Ang bibisin ako minkas. Kabang bait. Banatiran, tadudut mo, kalilinusan. Nagpintas kan ayatuyang kaskala artista. Ay, Tuyang! Tuyang! Aw, apay aya. Nalpas kamutin anangan. Mapan ka ni Jay Bangkag. Apay, agmalmalam ka nga papapintas dito sa ngwanan ti Sarming aya. Nakaluto akmutin. Naramid kong ti trabaho. Kaya dyan ngay nanganam. Apay, di mo inawan. Sino nga tururayam nga ginaw? Ay, sakto madamdama. Ay, jakman nam mo. No apay nga papapintas ka. No awan na saya at ngay bagam. Pumanaw kan. Di mo mga bagay ti ag-make-up. Sigay, uyawon nakpay. Taawan ti meriendam inton madamdama.
awan samot na imas asid sidaan ni Kumari Matuyang. Hmm? Nasadot mo't nga agmula-mula. Sana kas kanyak nga adu timulak anateng diti paraangan. Ay kit, ika mapadigwan inton madamdama ta adu mo'y karne ti manaw. Apay nga main tasaan nga agtaraken iti manok asidaan daken ni badong na. Ika kapadigwan tapno makasidada iti naimas. Wen, inak padigwan inton madamdama. Kandi mo liplipatan. Yara sa asmaw, adidak to liplipatan inton eleksyon. Na, isumot lagayam nga agpadigo ka, taag kampanya ka. Pasit na amin de ka. Uray gayam adda ka dito'y balayaw. Naka-make up kalatta, marituyan. Siyempre ay maray, kaya't ko gayam anapinta sa klata. At to'y gayam, awatem. Ipapaitid ni Inteng asidaan nyo kan ni badong mo. Karniti manaw. Ay na, makapabisay. Ay, agyaman na kamaray. Ha? Anya dayjay? Kaslaad na natin nag-akaldiro. Ay, jay pusa mi maray. Agkalkalong ije kusina. Jak pa'y ngamin nakainaw. Saan ka pa'y anak kainaw kat anyat urasan? Panagluluton tumanan iti pangrabi Una pa'y mo't at agpapintas. Umay kunto isubli da ito'y malukong mo, maray. Awan ngamin tinalinis ang malukong apangyakara. Jak pa'y masangaw taginaw ita. Angkang, agrik-reklamo dagiti karubad na nanatuyang kantata ba daw? Tapay ngay. Nagrugit ka nung ngamin ti arubayan da. Uray lagtatayab dagiti bulbulaw. Kas kada basuray di arubayan ti karubad da. Kit, yung kaibaga ka ni Nanam Atuyang Ay, kunak ano si ka ti mangibagang kail? Kwa, si kanta aduter aramidag. Para lang mapan mangibaga. Mabainak sa. Nanatuyang, nikuarog day daw. Daw may ko ibaga. Nanatuyang. Ha! Disturbo ka mag si kakwaraw. Anyaya ti bagam. Ha! Abay, kastamot ng tirupam, nana. Agda magkapay lang. Agpapapintas ak nga, ma'am. Agpapapintas ka? Wano agpapapangit ka? Na, nagmadimatan ti panagsasaong kwaraw. Ayan tay pang-urkaw. Ha? Nanatuyang. Ha? Saan nakapanguri na? Agungat ka magtinadagaws. At dalang umay ko ibagakan ka. Ibaga, maun. Darasam. Tasimpa agpay to'y make-up kaw. Linisan nyo kano ti arubayan niya. Nagkuna! Nagreklamo dagiti karubayaw. Tapay ko mga reklamo da. Isodan ate umay manglinis no kayat da. Masangom ti ag-makeup. Masama na linis ti karubayan niya. Agsao ka ba'y ka talaga pang-urang kan ko raw? Ala, pumanaw kan! Away! Pumanaw ka. Nakauuyong kayaw. Nay, apay ko araw. Ay. Nagtartaray ka naggapot na balay da marituyang. Kasanaw, napan ko lang imbaga kininana to yung aglinis si Jerubayan na. Kinagura na kaon. Panguran na kanukit dahin. Ay unay mo daytan. Timaraya ko na, tanay. Ikamat namot kanya akong ti pangur na. Saan na amasango ti aglinis di tabalay da? Ay, Nga masango na ti ag-make up. saan namat nga rod ang bagay? Kasta nga rod mo ti kunak. Imungit-mut na ni nana to yang. Manipod na suro-suro nanti ag-make up. Inumtan ni marituyang ni Kwaro. Uwan ka no. Kat pudnumot ngamin ang nagrugit jay arubayan da. Agkaiwara ti bulbulong kas kada basura. Si kamang kiditi mangibaga ka ni Mari Atuyang. Talinisan na imbag. Tapay nga ibaunak. Kat no si kati kapitan. Ay, wun. Ayan mo kong teramidak. Ni pari ba dong ti pangibaga? Nasaysaya at pay no kasta. Lumabas kat madamdama dito'y balay. Ay padaanak man ta iso ti kasaritak. Mare,
Asino ti karurugitan ti arubayan na dito barangay tayo? Ay na naglakasong batan day ta sa ludsod mo, Maray. Uray sa anak ko nga agpanunot masong bata. Day ta arubayan da marito yang ken kabadong ti karurugitan. Naglaing kan marikuanag. No kumakasano ti kinagagat ni marito yang agpapintas. Kasta kumamo ti kinagagat na nga agdalos. O, di mayat kuma. Kumaa. Diyay matlaro pa na ti amuna nga asikaswan. Di namot nga rod bagay. Ay, di mula ibagbagan day ta iti sa balay, Maray. Ta mga numaidanon kan kwa na. Kat kagura na ta ni Marituya. Mabit man lang, paray. Apay paray. Agrik-reklamo nga men dagiti ka aruba yaw. Ta nagrugit kano ti arubayan yaw. Kuna kung kahit, agreklamo dan. Ay amo mo na ya. Nabayag nga mo daytan paray. Imbaon ko ni Kwaraw mapan na ibaga ken ni Marituyang. Ang nagunget ka naw. Ay na, talaga ang naungot ni tuyang ko ita paray. Ha? Nakasagana lata di pang urna. Ay, kunakun kay. Imbaga, tasaan na akinagat ni Kwaraw. Naa, apay agkagat manen ita ni Marituyang. Ay na, naungit ko naktumay paray. Ay, si kalat ti mangibaga nga aglinis iti arubayan yaw. Mala, tay turturod ko nga ibaga paray. Ay, apay maputang kagaya. Ay na, di mula mo ti ugali na ita paray. Simabalay. Tuyang may lab. Adda ka man nandito sangwanan nito sarmeng. Ay, di nakdisturbuan nga agpapapintas ba daw? Awanan usa rin ta pinggan ken malukong. Tasan ka mga gininaw. Ay na, madamdaman to daytan. Di mo pa yun masangot aglinis dito arubayan. Ha! Uray ata napintasak. Awan serbi na ti kinapintas no narugit ti balay ken arubayan tuyang. Sikan taglinis no kayat mau. Anya nga ti kanenta ita. Ket saan kamot ang nagluto? Ay katsikan na tagluto no mabising ka. Hamom tuyang kagura na tanda giti karuba. Ayawan bibiyang ko kadakwada. Basta napintasak. Period. Saan ka mangarod puminpintas? Talagang sakit di akayat mo ti mapangura. Ba't Ay, saan mo nga ilayat dahi tapangur mo kanya tuyang? Nasakit dahi ta. Nasakit. Tapno awan makunkun na maribanang. Umay ko isublay dahi ti malukong mau. Ay, agiyamanak, Marituyang. Ang, kasla saan samot ang nainawan. Diyan na sangong ininawan maray. Ay, unay meten a kinabisbisay, Marituyang. Ay kat siyempre amaray. Kaya't ko gayam ti pomintas. Ay, saan met anasayaat, numasubra ti pumintas. Tapay asan anasayaat. Wen tamabaybay dagiti trabahom di tabalayaw. Makauray dagita maray. Kano talaga ajak masangaw. Adama ni badong ko amabalin nga ibaon ka. Ay, kaasimot nga rod ani badong mo. Isu lang nga rudan ti mapan agbangkag. Isu pa'y ti paglutwam, kas kada paginawam. Ay, di ka la maasyan mat kan ni badong mo. Asino dagiti kinasaritam, Kapitan? Dagiti ka aruba da Marituyang ken paribadong. Nanayon anti may nagreklamo. Gapo iti narugit nga arubayan da. Ide, may salaag akaaruba dati nagreklamo. Ita, aminan akaaruba daan. Hey, dapay nga ta umay agreklamo aya. Siyak man baray ito may agreklamaw. Ha? Ne, anya nga iti ireklamo, kaba daw. Ay, agtugaw ka man pare. Ay, ireklamo man ni tuyang ko paray. Ay, uray si ka. Agreklamo mo tin. Why? Kasanaw, saan na namasangot agluto iti kanin may? Ultimo aginaw, saan na namasangaw? Sige. Ituloy mo ti reklamo pare. Tapno ada pangibasarak mangsitakan ni Marituyang. No kasaritan paray, mabalay nga inayon mo nga ibagaking kuana. Asaan na puminpintas, iti pa nag-make up na. Ay, kagura nakid din ibagak daytan paray. Laki day. Apay, kabutang mo paray. Kano si kati kapitan? Ay, unan ya. Ay,
iturtur ko man nga ibaga. Nagpapintasak iti kastaunay, Kapitan. Sakbay nga mayak dito'y barangay house. Ewan nga rin. Ay talaga napintas ka. Ay, thank you, Kapitan. Kalau sinakangagak ikinay ka. Napipintas ka pa kumano ang linis ka di arubayan nyo. Ano nila walis ngay? Oh. Ay, bayam, Kapitan. Agwalis kadakos. Kain tapno sanda ka akagura kan ireklamo dagiti ka arubayaw. Oh. Ay imay da nagreklama, Kapitan. Nagreklamo tupay ni Badong ta di mo kano ilutlutwan. Oh. Imay na imbagaday taken ka, Kapitan. Kunak met akasarita ka ta amok adenggen na. Sa bagay, pudno day tanga imbaga ni Badung ko, Kapitan. Saan adakas ti agpapintas? Kwa. Amok no anya tituloy ti ibagam, Kapitan. Ha? Unaan alapasan dagiti trabaho iti uneg ti balay. Ay, alam mo pala. Amok ka. Kaya't kulaeng met apumintasak oray baketa kaun. Saanin ang masapul nga agpapintas ka, Mare? Ta uray awan make-up mo kat napintas ka. Kasta kaday, Kapitan. What? Ay, napimpintas ka kiday no awan make-up mo. Tay simple ako na da. Ay na, nagbunga adagos dagiti bulak anateng dito'y paraangan. Maribanang! Nay, apay marituyang. Na, itaman pa'y asaan ka anak ka make-up. Kunamo ngamin ni Kapitan anapimpintasak kanaw no awan make-up kaw. Pudnumet ngamin, Maray. Uray si Kamaray, day tamot ti makunam. Ay, wen, Maray. May mayatin natural beauty ako nada. Kastagayam. Ala, awatem day to'y ipadigokken ka asidaon, Maray. Nasangumot lang ang tinagluto. Wen, Maray. Kalpasan ang naglinis ak ijay balay kan arubayan, May. Nagluto tapno saan ang nagreklamo ni Badung kaw. Kaun, tapno mapadigwan ka, May. Nagsaya atan, Maray. Ay na to yang. Awan parikot mag-makeup ka. Ngam, nasaysayaat. Ano kasano ti kinagagat mo nga ag-makeup? Kastamat ti kinagagat mo nga agdalos. Kan agtrabaho di tabalay niyo. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jonah Rebotazo. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag. Kumusta ti 5 bulan a panagtrabahom iji Manila? Anong sinabi mo, pare? Na! Yay. Pwede bang sabihin mo na lang sa Tagalog? Ha? 5 bulan mo lang iji Manila? Nalipatan mo ti saon? Hindi ko naiintindihan ang sinasabi mo, pare. Mamati ka. Dagiti datuman tupay dita. Manu atawon da. Di damot nalipatan ti pagsasao nga ilukaw. Ay, nakaw. Talagang hindi kita maintindihan, pare Inteng. Ay, ala. Oo, sige na. Kumusta ang 5 buwan mong pagtatrabaho sa Manila? Ganon pala ang ibig mong sabihin, pare. Inteng,
Kunam amapan ka makisarsarita kan ni Pari Badong. Hay, makapawan ganas. Anya, nagsubli ka matadagos dito balay. Awanin! Nalipatan na ni Pari Badong ti agsao iti Ilokaw. Anya, Kapaasar. Jak ama no agsasao ni Pari Badong iti pudnaw. Uno, agin kukunan sa laing. ay na, 5 bulan na lang ijay Manila. Ang nalipatan nan ti pagsasauna. Isungaraw na pinanawak na maasara kun. Awang ganas ko. Unay mo't daytan. Kasla sa anak amamate, inteng. Ay, urasyak! Mamati ka! Ay, parang nakalimutan ko na rin kung paano magtrabaho sa bangkag natin, Tuyang. Anya, Mas mabuting ikaw muna ang magtrabaho ngayon. dinakman pagpungtutan ba daw? Ha? Anong sinabi mo? Agsao ka iti lukaw. Tano saan? Pakitam detoy. Ano yan? Parang balonite? Ha? Talaga abalunutan ka ba daw? No di ka pa'y laagsao iti lukaw. Salbag ka. Ay, ayoko na sayaw. Hindi kita maintindihan, Tuyang. Hoy! Agsubli ka ditoy! Badong! Ay, Kwarog. Aw, abay, tataba daw. Ay, itago mo ako. Baka habulin ako ni Tuyang. Talna ka man. Ay, Pataga-tagalog ka pa lang, Mike. ay, natatakot ako, Kwarog. May dala siyang balonite. Anyang namin ti basol yung aya. Takam kamatin na kayo ti balonite. Anong sabi mo, Kwarog? Hindi kita maintindihan. Na Pwede bang sabihin mo sa Tagalog na lang? Yay. Isublikon kan ka daytoy balunot mo abinulod ka umaribanang. Mudto yan. Ay, kat anyangay. Nagsaumot lang ni Pari Badong iti Ilokaw. Saan nga raw maray? Masurunak tamang ibabaeng. Sana balimot kit di no kastala ang maray. Mangibabain nga raw. Tinasken saan nga agtakaw, wano agaramid iti kinadakas. Ay uray pa'y maray. Masurunak iti kastang aramid ni badaw. Ay na, kastaunay apungtot ni Marituyang kan ni Pari Badong. Kasano adi makapungtaut. Kahit obvious mo't ngamin, agin kukuna lang ni Pari Badong, adi na maawatan ti Ilokaw. At dagayam ti kasjay, malipatan dati pagsasauda. Pat-simot ni Pari Badong. Na Mabalin ko No, may sanga ubing idinapan iji Manila. Lakayanin. Tapi malipatan na kita sa iti Ilokaw. mas daawak ka. Isu amadipon ita. Awat ganas ko kung masidagin ko na. Pagtip ka na. Jak tal-talyawan. Mapasa po iti sango ti tirsi na di kagawat ko na. Parinteng! Pare! Di Pari Badong mo na jay. Ay, jak tal-talyawan ti Ilokaw. Pare! Ikaw ba yan? Na, Halika muna dito! halika muna dito nga. Tarupam sawak. Awan babain mo nga ginkukuna di taan nalipata mo ti agiluko. Halika muna dito, pare! Inom tayo! May alak at pulutan dito! Day, taman. Ay, sige! Umay na ako dyan sa iyo! Teka, pare. Parang nagbago ka ngayon Anya? Ay, ano? Bakit? Ganyan. Magsalita ka naman ng Tagalog para magkaintindihan tayo. Ay, napo. Lapdan nakta mga nomadisnog ko timurdong tingiwat na dito at tao. Napansin ko kasi na parang ayaw mo na sa akin, pare. Pero mahal pa rin kita. Oh? Totoo yan. Talaga ka di mo amutag sa uiti Ilokaw, pare? Ano, pare? Na. Tagalogin mo naman ako, pare. Hindi ko maintindihan yan. Talaga? Bakit? Anong nakain mo? At nakalimutan mo ang magsaunang Ilokaw? Ato iti pulutan kan arak nga order mo, kabadong. Uminom tayo, pare.
makinig ka lang sa akin at ikukwento ko sa iyo ang naranasan ko sa Maynila. Marami. Ay, sige. Magkwento ka ng istorya mo. Ta uminom kan agpulutan ako. Ay, arakan pulutan ko naman. Ang charap-charap. Sige pare. Panawan ka pa dito iter sinanay kagawad ko anak. Tada napataga papanak. Pero hindi pa ako tapos sa kwento ko, pare. Saka na lang. Ewin! Sa kalaangan tinabati a pulutan. Kukod ti baboy. Ano? Iba yata ang sinasabi mo, pare Inteng. Ay, papanawan na kita. Sige na nga. Bahala ka, pare. Ay, uwi na ako doon. Ay, wala na ang pulutan at alak. Ay, wala na. Ay, nakaw, kagawad ko, anak. Inubos pala ni pare Inteng lahat ng pulutan at alak. Tapos, sa kanya ako iniwan. Ay na, kabadong, agsao ka kadi iti ilukaw. Ngamen, matiertireter ti dila ka makisarsaritakan ka. Sige naman, kagawad ko, anang. Maawa ka sa akin. Naubos lahat eh. Anya ko manon naubos na lahat. Ay agawid ka meten, kabadong. Pautang ka naman sa akin ng pulutan at alak. Huwag kang mag-alala, Maray. Anya? Sasabihin ko kay pare Inteng. Siya ang magbabayad sa utang ko. Paano yan? Kasano nga iso ti pagbayadam, kabadong? Bakit? Siyempre, inubos ni pare Inteng lahat ng inorder ko eh. Na. Uutang ako sayaw ng para sa akin, para siya rin ang magbabayad. Period. May sa kayo mo't nga gininom di tao, itataba daw. Na, takaslawan ng ngig na. Agsao ka ngamin iti Tagalog, kwarog. Tapno maawatan na ka ni kabadong. Ngamin, nalipatan na ka naon ti agsao iti ilukaw. Kaslasahan na ka mamatay, kagawad. Oray saan ka mamatay? Bagayam latan amo mo ti agsao iti Tagalog kat. Ay, ganun ba? Tataba daw. Hindi mo na ba alam magsalita ng ilukaw? Mabuti at dumating ka, Kwaraw. Umutang ako ng alak at pulutan. Pakisabi kay pare Inteng, siya muna ang magbayad, ha? Ay, da kayo ati mapanmangibaga. Kayo na lang ang pumunta sa bahay ni Uncle Inteng para ikaw na ang magsabi. Pare! Pare Inteng! Nay, di met pari badong dayjay Inteng. Agturong dito'y balay. Anya nga tati umay na ibaga. Ay, diyak kaya ti makisagukin ko na. Agin ko kunamot na itaataw. Kat, anya nga iti aramidam. Ala nga na pagsubliam. Ay, ayan ni Brown ay. Ayabak man ta, abugin naman ni pare badong. Pare! Ay, Brown ay. Ay, Inteng? Umay ka. Yung kamangkig tutod ni pare badaw. Ngam di mo kagkagatan, Brown ay. O doon, naglaing. Nagyaman akta na awatam ti imbagak, Brown ay. Sige. Asaw! Asaw! Ay, pare Inteng! Tuy aso yaw, kumagat! Ay, tulungan dak! Ay, darupan na kong ti aso yaw! Ay, paray! Ay, salaki! Ay, Brown ay. Ustan! Ay, sardi nga mo ni pare badaw. Ay, si Mardengan ti aso yaw. Ay, agyaman na. Tadinak rin ang rangkay akinagat ti aso, paray. Eh, sinuruak nga men, adi nakakagkagatan. Salbag kamit. Unam analipata mo ti agsao iti ilukaw. Adi mo amo, kun maawatan. Ay, paray. Ito, dati naulan na kalati asok. Nagsao ka mo ten abigla iti ilukaw. Pamanaknak na ito, ngagin ko kuna ka lang. Ay, kwa pare Inteng. Ano kasi, ganito. Ano kasi nga, inay. Huston. Mangluko ka lang. Nang runa-una kanyak, may sa barangay kapten. Ay, agawid kan. Ay, sige, una paray. Wow.
Oo nga, oo nga. Ay, inayan ito. Ay, nakakatkatawa mo't dayjay apari badong. Ay, wen garud maray. Iso ati naulan ti asaw, taagin ko kunalagayam adinan maawatan ti pagsasao tayo nga ilukaw. Kat saan mo't ngamin akapapati analipatan ng ti agsaw iti iloko. Kalpasan ti 5 bulan na nagtrabaho dya Manila, kundi sa umutan iti Tagalog. Ganun Ay. Nay, maray. Anya ti katawaan nyo ditaw. Maribanang, marikwanang. Ay, sorry, Marituyang. Makakatawa kami ngamin iti aramid ni Pari Badong. Kuna na adi na maawatan ti agsaw iti iloko. Angem, idin nakigtot iti taul ti aso. Kalat mo't na nagsaw iti iloko. Mangitbabain na talaga. Mabuti, dumating ka, Tuyang. Muntik na akong makagat ng asaw. Ayagtal na ka man si Kabadong. Bakit? Tuyang, anong nangyari? Taipilit mo pa'y lang tagsaw iti Tagalaw. Tuyang? Amok amang lok-loko kalaang. Tapno amam, katawaan da ka, gapo iti kasta nga aramid mo. Ano? Agsao ka iti ilukaw, wanaw, pang-urang kalaangan iti binalsay. Sumardeng ka amang lok-lokaw. Iso siguro amasurun kan ka ni Kapitan. Ay, masuruna nga raw iti dayja parinteng. Makitam day tangaramid mo. Agsao ka malagayam iti ilukaw. Iso na panak iti balay da parinteng. Takayat ko apabayadan kin kwa na ti inutang kong arak kan pulutan ko kwaraw. Anya? Di kan tuma ngamin iti maibaon. Ngam iti kasya tinapasamak. Mabain na kaun kanyang kalmaw. Isa siya akong ti agbayad. Mayat Diretso met itan ti panagsaom iti iloka o tataba daw. Mayat gayam no taulan na kayo ti asaw. Agsubli ti dayalikyaw. Ay, mababay na kong kwaraw. Kanya ka dati aramidek. Mga nuad adda kaguran na kayo ni Uncle Inteng. No ituloy pa lang ti panaging kukunayaw. Isungaklunin yun ti amin. Naging kukuna kayo laang. Kat dumawat kayo iti pasensya. Uwin sa ngagpaisaw. Ay, waipik pala ako sa kanya. Parinteng. Pari ba daw? Di mo kunain nga umay ka manin agin kukuna kanya. Adi mo maawatan ti lukaw. Salbat ka. Ay, saanin paray. Aklunag itaking ka. Asa na pulo analipatak ti loko apag isasaw tayaw. Nasayat. Kasta ti kaya ko. Ano namang luklukot na naramitin. Saan nga agbalit kanyak na ito? Ay, pakawanan na kumaparay. Kanya pa'y ngay, nudi kasta. Ay, agyaman ako unay king ka, paray. Basta di mo ulitin ti naramid ba? Ay, fix man, paray. Saanayin. Nasayat. Laklakayan kan. Kasta ter aramidim. Ay na, tatabadong. Napan kayo la nagtrabaho iti sa bali a lugar. Ngam iti agawid kayon, ibagayon analipatan yun ti bukod yo apagsasao. Ang mala, ti importante kuma, nasaya at latating kay panaglalangan nga agkakabaranggayan. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlit. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebotazo. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.
Ilimlim mga naksamay. Ah, Ay na, saan ba ta paray? nagkaro kamit. Apay, anya man na natin basol ka. Di ka na yan. Pananglang sut mo kanya. Anya, Mauma akon ka. Umay ka dito. Dito abay ko. adaytan. Ito ako, nitisangon paray. Wen talaga nga dakan itisagok. Aday ka. Apay nga bigla na mo ilata na kinabil paray. Inton maminsan. Aday Di ka naglanglangsot Nay, limtag mo, day tasubsob mo ba daw? Ginabil lang ni parenting tuyang. Anya, No amok lang ko makabila na. Diyak ko may masidag king kwa na. saan ngamin anasaya at ti aglang-lang sot ba daw? Oh, anya nga ita. Ay, amin na makakita kanyak. Dilawin da, tisubsob ka. Masurunak. Ay na ba daw? Agnakam kamangatan. Ay, kasano nga agnakimak. Kahit saan mo't anasayati, naramid day dya, parinteng. Ay, una yan. Salbagiday. Na, ay nagadukot alaw-lawat lumaw. Ay, jak nakapagtepil. Pinaramanak jay luko. Ay di mula ket kinasarita jay tao, itinasayaat. Ay, masurunak. Idi damaw. Masakit ni kwarog. Idi kwan, kunana anatay. Idi napanak iji ospital, si bibiyag gayam ni kwarog. Ay, Ay, may kadwa. Kunana nga urayak iji park, tagkuyog kamay nga agawid dito kabildatan. Gayam, imun unan. ay nalipatan na siguro nagtulagan yaw. Di may katlaw. Ay, jak na anusanan. Kunanang, nga aduda nga umay agtrabaho iti papaaramid ka. Nagpapartiak iti may sa akaldeng, kaya nagpaluto ak iti adu nga inapaw. Idukon kit awan damit. Ay, dayta ang agpaiso. Uray kumaman no sinapan na ngayong baga adida umay. Tatnusan ana ilawlaw ang tao. Ay, surod kun. Kinapudno na namin adumet alinang sutan nak ni Kabadong. Anya? Kunana nga umutang kanyak tabayadan na inton bigat, hinga mo saan mo. Ay, uray sak. Kuna na nga igatangak iti arak, tasukatan na kanaw. Hangam, di namat sinuksukatan. Iso sayaat no inikan ni Kapitan iti pagnakman na. Nagnakam nanakwanang. Ay, makatumpong kuma iti katapat na ako nada. Ay, sapay lakumaa. Iti nagsakitak. Imbaga nakit din anataya. Ay, nagrigatan na yati nakakaasi pa nagbiag tuyang. Ay wunda, iso amasapol nga aggagat ka amang gawd. Ay, agsasadutan no kasto nga 1 pulos kwartak. Anya, May isa pa ya parikot ko day tamar. Margaya parangan ti balay ta. ay kat manggad ka tapno makaurnong ka iti pangpatarimaan ta. Anya nga tan numapangga ka ni Mari Banang. Umutang ka king kuana. Anya, Umutang ka iti 15 mail. Ibaga mabayadan tantaw. Inton iti kampay iday iti 50,000 na kwartata ngayon pautang ta kani Pulanaw. na di ka payla na didigra iti panangkabilken ka ni Kapitan. Ay, kaano pa nga ta bayadan dati utang da. Mano aya ti utang da kada kayo kani Marituyang. Dakkel nga rod maray. 50 mail. Nagdakelan nga ino kasta. Sing-singiran may. Ngam inton ka ni katlo abulan ka no abayadan da. Ay kat kanayon nyo ang mapansingiran, tapno ito da. Ay, gumatang ako may ti batbataw. Tapag patarimaan mi iti sango ti balay mi maray. Kastaya. Ay uwan Ada ka di kwartam dita, maray. Tay supay lang man ti buludek. Ikwa. Ay awan kwartak ang mabalin ko ang maipabulod kan ka, Kabadaw. Namati ni Mari Kuanang nga da 50 mil a kwarta ngayon pautang ta kampay iday kani Pulanaw. Anya, lang sutam ni Marikwana. Tagariya. Tadda plano ka na sayat. Anya, Diyak ibagbaga, no niya day ta plano, ta mga numasukal. no anya man day ka, di mon patuluyan, no di mo kayat ti maisagma. Ay na, diyak kumarami din day ta, ngam ka sa pulak ti kwarta ita. Mala, makaamu ka nga raw.
Adda ka no 50K a kwarta da kabadong ngayon pautang da. Anya? Nangalaan da ko mga iti kwartang impangutang damay. Kat ornong da siguro nga gasawa Aya, Umot-utang kanyak iti kwarta. Ay ngamjak pinautangan. pinautangan nyo kuma. Sayo patungan no agbayad da. Kumangarod nawam magkwartak. Idakdak kayo kumati porsinto na. O di agganan siya kayo pa'y. Bumulod man iti kwartam di takwarag. Apay, awan kwartayaw, tataba daw. Adda nga raw, ngam inutang da pailaeng. Agbayad da, inton ka ni katlo a bulan. Kanikatlo abulan. Way, kasta nga raw, mabalin ka da, yapautangan na pailaeng. Mano ay ati utangin nyo kanyak, tataba daw. Uray, dayta 30 mil. Mabalin na yun. Kasapulang amin kay. 30 mil. Kano nga bayadam? Ay kano may dabayadan ti inutang da kanyak Intong ka ni katlo a bulan. Sige. Ikarigata nga itutkin ka day ta kwarta, tataba daw. Ay na, agyaman na kwarog Angim na Ada interes na ti kwarta ka buludam. Ay way, don't worry kwarog. Kayang-kaya ka. Babayaran kita. Eh, 30,000 pesos amin da ito dungaw. Ay unay kan aya inteng. Sang kaulit mo abilbilangan ti kwartam. Inton kwan matnag mo kit diti dadduma. Maya to, pa'y ngay ayaw min abilagin. Ammom lang arudan ti bilang na. Ang ulit-ulitan pailaan. Ngay, at magaham kwarta yung anggay. Sige, panawan kayo pa'y dito, ikwarog. Ado pa'y taramidak. Sige lang. Anggay, mabalin ka di nga umutang iti kwarta yaw. Masapul ko ti kwarta. Pangusarap ko ma. Ay, ado anggay. Pautangan na ko ma iti 30,000 pesos. Di peket alam amin ang dati bilbilagan. Uray tabayadak tumot lang nga dagaws. Apaman na maalak ti kwarta. Sige, isublim adagos. Kamaudyanan na. Damot lang ang kwartak itatuya. No kasta nga raw, pasimintumon ti paraangan ta. Wen ka day. Agparami dak tumot tayo iti siminto apader. Dasayat nga raw. Butoy ti kwartam. Saan na masapaol? Tasyak ti mapan gumatang iti materyalay sa mausar. Balbalagan ka ba daw? Saan akum komporme manendita ti mapan mo gatgatangag? Igatang mo iti kasapulan ti kwarta. Wen ka day. Danag mo na ya. Mala, rumwara ka. Nagadumot ti 10 a kilo a karni ti baboy, kabadong. Wen maray. Tado ti umay agtrabaho inton bigat. Ay, isumot lagayam Kunak, ano si daon nyo laeng adwa? Ken 10 abungon na tinapay. Upat abuti ti arak. Ken kompleto mo ten nga pagirikadaw no adda dita, maray. Hadda sige. Kaikabil ko amin iti eko bag dagiti gatangem kabadog. Ken kagudwa ka ba na bagas, maray. Sige, mabiit laeng nga road. May sa atrak abat bataw, ken 10 ket 2 siminto amin, paray. Day talaan, awan landok na. Ay, aguray ka. Na. Tadyak pinalpas. Ay. Adda na yun na. Ha? Lanlan daw, ken darat. Ket kayat ka. Iyag mo amin, intong bigat. Ay, wala. Di kagda nagtasyak ti makaam mo ang mapan mangala iti ibaon ko ni Kwan. Kayat ka. Eksakto nga oras, dalas utsaw. Ha? Sangpat ka, order ka. Uy, di ka kagda nagtasyak ti makaama. Kay masan to tagluto iti masida, ken merienda. Mano ay ti umay agtrabaho nga inayabam. Aduda. Ni Tasyaw. Ni Unyok. Ni Kabalaw. Ken adapay lay mababaro akadwada nga umay. Tapno mabibiay. No kasta, walo da amin nga umay agtrabaho. Why? Sungarod nga doon ti isagana mamakan. Kaano da nga umay agtrabaho? Inton bigat madlag. Sige, bayam tamang isagana ak iti adaw amakan. Nasayat. Iti kasta. Napigsada nga agtrabaho. Inton bigat. Apay ngay, awan mat mauray ta nga umay ita.
Sinalbag. Apay ngay. Sapay nagadaw dagitin sa ganak amakan. Kunak magay tati pa nagtrabaho da. At tinasaya at mapan ka kin ni kapitan. Amwam no apay. Pay mantan nagsarakin ni parenteng. Langsot samay. Nukasta, awan istak da iji ili asiminto ken darat. Awan ang kail. Ay, Next week da ka nung agpadilibay. daa. Kasano nga taitan di pare badong? Aguray da ah. Ay. Ay, siya pa isuti sumungat. Ay, Paray! Farag! Di-order ko ngay. ay awan. Iso nga aguray kayo pa, iti 1 week pare. Anya! Kino yung pasiguradong nga yugyo ita. Awan nga ron. Ay, basol ko pa, na awan istak da. Alaman. Nukas na nga ron, awan to umay agtrabaho itangal daw. Ay, una. Ada imay dito ay nagdamag kanyak. No, ada ka nung ti-order yaw. Ngam kunak nga awan pa, ta next week ton. Iso ang nagawid dan. Anya! Nasaya at magtasaan nga imay dito'y dakabalaw. Onyok kantasya. Pudnaw, nga man yan. Tanaylawan ko tinaggastos iti makan. Ha? Nailawlaw anak kit din ang nagluto. Awan damag kayam. Ti parikot. Sa dino nga itan ti pangalaki ti magastos ko inton sumaranaw. Ay nagrigatin na ti mailawlawan. Oh, di tantan mo pa ila ang tagurnong ka iti kwarta. Kapilitan na. Anya nga iti pakanta kadag iti umay agtrabaho no bilang. Nangina pa yung ti swilduda. Ayan nan nga iti kwartak tataba daw. Kanikatlo a bulan itan. Ay, salbag kidi da ito yan. Isubli mo ti kwartak a binulod yaw. Agraman ti interes na. Ay. Sa payawan kwarta kita kwaraw. Ay, panghasyo mo ta. Di ka mangilawlawan. Kwa, kastoy na eh. Amina kong king ka ita. Tipudnaw kwaraw. Pudno nga. Kung kunak lang nga da kwarta may nga impautan ka. Ha? Inapudno na. Langsot ko lang da jay. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Anya? Awang ngamin na mo ka pangalaki iti kwarta may kwaraw. Ay, hindi naman na maklakit din nga ginteres iti 5,000 o ti kwarta nga impautang ko kan ka. Hanggang saan mo't gayam? Ay, jakla yung pagarup akas tagayam ti plano badaong. Awanin ti maramidan pa ni kwarog Tanagastos kong ti kwarta na. Kuna, ngamnungay idarum na kakin ni kapitan. Ay, makamuditan na. Ay, sana balik ko man nun alpasin di parikot ta. Iso akas to'y ti mapaspasamak kadata. Nga main lang sutam ti padam ataaw. Sana bali saan damot makurangan. Tinaskain, nakagatangak iti materialize para iti pan nakatarimaan ti parangan ta. Anya? Naamwak ka ni Kwarog nga inulbudan ni Paribadong. Iso nga imbayak ta ibagakken ka. Sikan ti agdiskitar iti pagbayad yo, marituyang. Anya? Tapno ammom, saan a kwarta ni Kwarog timpautang na? No di kat kwarta ni Inteng. Ay, kinabil samot ni Inteng ni Paribadong iday. Ay ko ha. Uwan, pudno day tamaray. Agdiskitar ka nga rod, tabayadan yo, maray. Ay, delikado ni Paribadong ka ni Inteng, numaamuan na day toy. Sige maray, kasaritak taw ni Badaw. Awan ti palimad adilom taw. Iso na amwak ti amin. No kasta, amam nga inulbudak lang ni kwaraw, pare. No apay met Ati jak kay kayat nga aramidem ket isumet ti kay kayat mo nga aramiden. Ha? Di mo't imbagakken ka. Ngayon ton maminsan, di kan agul-ulbawd ngem inaramid mo lata. Kayat mo sa mata isel-sel ka dita unag ti abot mo wenno pagpaludan. Ay, saan mo ta paray, pangasim mo na. Kasyan na ka diya. Pakawanan na kuma. Ikarek, jakon ulitin paray. Agbalbaliw akaon, fix man. Isublim ti kwartak nga inted ken ka di kwaraw. Ay, nawan pagbayad mo. Sublak dagiti materialis ang nagatang mau. Ay, wan paray, isubli kaon. Ay, mabwisit aki di kastoy abiyag. Ay, Talaga ang mabwisit ka at gululbot ka.
Ulitin to pa'y tinaramid, mao. Ay, saan pare? Agbalbaliw akaw. Narigagayam taglang lang sa. Ay, napakawanan na kadiya, pare. Ay natatabadong, di kay agulbod, daawan palimod adilumtaw, kas kuna ni Kapitan. Day kunadan, no dakas ti aramid mo, dakas tumat lang ti apitam. Ala, agbalbaliw kan tatabadong. Ala si Jay, ditan tinagdibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. Ayan kami, iting kay panagdangan. Badawng, itay kapay nga ibabawn. Mapanak nga rod sumakdaw. Awan pa'y madkarga na itatimbang awit mau. Mapanak pala sumakdaw. Nagbayag kang agkungkunay kat agluto akawn. Agururay ka kadilang. Di ka lang makaruray ma. Darasam ti agkunay! Why, mapanakaon? Unay ka dahito bakitanin na ya. Ibataman ngamin deta silpon ngay gamaw. Silpon kala silpawn. Kabadong, Ah, apay maray. itay kapay anak katugaw, di tasango ti Teresina. Ah, itay pay aya. Kino katugtugaw kon sa laang maray. Itay pay, imbaon na kansamot ni Marito yang amapan sumakdaw. Kasano manamuan maray. Kasanaw nakaigem kamot ititimba. Ah, ay huwag kaya man niya. Kunak no nakasakdo akon. Surutan na kantumana ni tuyang mo. Iso anasay saya at noing kasumaodon. Nay. Awanay, naibusan tilod ka. Una yan. Oh, ape akitaan nakakasta. Ay, di mo ko na. Mabalay, maray, ngumutang at itilod. Ay, kay ibus na. Ay, agraman lot utangan yaw. Talag mga umutang at itilod, mate. Ay, ingka ka sumakdaw, tanay. Adun tumanan ti agsakdo di tagripaw. Siyak pa ito muna sumakdaw. Pila ka, tatabadaw. Siyak pa ito muna, ta senyora kon. Paimot day tatabadaw. Itay kami pa ang nakapila di tawi. Nay, si kabagayam ko raw. Jak nakita, nakapila ka gayam ah. Kasangsangpet mo lang, napan ka na dagos di tagripaw. Agpila ka mo't umay ka dito'y malikudak. Ako nga ron din na matuyang. Kamatin nak tumanan iti binalsad no jak makasakdo iti pagluto na. Siyak ngay, tanak ni Uncle Kaw, no sana ka makasakdo iti pagdigos na. May bayampay laang na iti Uncle Mau. Uray saan nga agdigaws, tanabang sitlat ta. Angam siya ngay, ako ngay ninana matuyang. Isa pa unahin na kaun. Awan pagluto na. Magka na kayo ataw bing kayo pa'y. Nakasakdo akaw. Banaw! Yawid mun aday ta sinakdum adan akong. Ayun gayam. Ay, way, numayin! Uray tanga ti kalsada, ag silsilpon kalaktalak lakayan. At yan titanaw. Kal, apay nga hindi sumlatan di taagdan. Iyulim adita, taipan mun ijay kusina. Nay, kunak man no si kamot hindi mangyuli di tagdan. Na, siyak lang arodan ti aglotaw, siyak pa'y lang ti pagbagkatam. Darasab giday, itay kapay ngururayan. Wine! Reklamo ka la reklamo. Sana ka agdigusan. Na, nagkunakan ka asaan kang agdigaws. Maden ti payud mo. Agaputan iti agong dagiti amin amasabat mo. Awan pa'y mo't sinakdo ni Kwarong. Ay, nagbayagan ni Kwarog amapan sumakdo. Itay pa'y matanapan si Makdaw. Bayamon, jak agdigusan. Ay, saan ang mabalain? Siyak ti mababain, no ibaga dagiti tao, ani Kapitan Inteng kat nabangsit. May mayat ata, mas sikat.
Oh. Naa. Ay. Atidog sa manantipila, ija ayan ti gripaw. Isugarod nga oray jakon agdigos. Sayang ti danom. Ket adu tag kasapulan. Na. Sika ti maysa kadagiti agkasapulan, Na. inteng. Ay. Iso nga agdigos ka. Apa, nagdagsan da ito sinakdok ado atin ba? Ay, nyanggal mo tayo masabat ka. Apa yang kail? Sa dino ti papanam. Ay, inakon ije barangay hul atal dawin. Ha? Ay na. Kasanungay da ito sinakdok apag digos mau. Sapay doa nagdadakil atin ba? Eh? Ayam da ita digos-digos dita. Kat no makabulan na saan ka nagdigaws. Awan mo't makaamuno di mo ipagbaga. Ay, nakon! Ay, dakla ko man si Maksak daw. Nabanugak lang nga rudi na nagpila. Narigatanak pa yan ang bagkat kadagitaw eh. Ay, nagrigat na talaga ti sumakdawan tay. Ay, nasaya at tanakasakdo kamot laangan. Ay, Mabiit lang taayabak ni uncle mo, taagdigosan. Inteng! Umay ka agdigosan! awan ni Uncle Kaw. Napanin iti barangay haul. Anya? Napanan? Ay na, linibasan nakmanan. Nagnasiguro iti bakdor ah. Kat no inlakaw jay bakdor. Nagnaan na ngay nga rod arimuar. Na, limagtuman nga tana, ijay tawa. Ha? Naglaingan ni Uncle Kaw. Nagngato ti tawa yaw. Ngam kabailan na alagtwain. Nay, apay adi ka makatal na ba daw? Magmagnaklag mo dito sa ngwanam. Kaya't mon samot ang makaungatakan ka. Amom nga boy ak ititibay, pumanag na ka dita sa ngwanak. Di ka magamin makadlaw. Ang tugaw ka mga main. Yak kayat. Na, di nakdisturbon nga boy Ijay ka man adayong agpagnapagna. Ikan na nga raw, ti pagludkaw. Ikan ka? Kano inlakon to, pay amin ari daw dito'y balay. Tapno saan ka amakarwar amapanaglaw. Tapay. Nya mo ti panang pariga mo kanyakan. Destor bulaang deta silpaun. Nagrigat ka nga ibabaon. Nagpuntog ka nga gunggunay. Maurasan ka no maibaon ka di tarwar. Sabay talang silsilpon dyan aramidaw. Minsan lang mo na dyan napasama ka. Nasaysaya at langan no saan kan nga aglaw. Tauray panangan mau, madistorbaw gapoy tiday tasilpaun. No kasta, saan na ngay kan ti pagludkaw? Saan? Taigatang ko iti bagas day jay kakaiso na kwartak ijay bulsak. Aya, ay kit sige nga ron ah. Agbuya ka lang, ititibay. Na, sa dino nga iti papanam. Mapanak maturo ka. Awan mo't laramidag. Misigay, riingan kantaw no agluto Tamapan ka man ng sumakdaw. Wine, ay talaga yam. Di na amaw nga dapang panunutan. Saan na pulos makadlaw na ito'y atuyan? At namadmadlaw ko kagawan. Anya day ta amadlaw mo, kapitan. Kagap-gapo lang dito ni sekretary. Nakapismas. Dubli pa ti pismas na. Apay andaman ng virus. Awan mo, Ura si kamay, nakapismas ka. Apay, agan ano kayo? Andaya virus ka. kuha nga men, kapitan. Awan mo't maangot ko amadi. Awan maangot mo, kapitan. Padasam man nga ingato dagita doa nga imam. Ay una yon, hey, makaulaw permay. Ay, tuy anglet ko ti bagbagam makaulaw. Apay, di mo maangot, kapitan. Gagangay na. Iso nga ron asim mikatak, gapo iti anglit ko. Saan ka na mapanagsakdo, kwarog? Tadapay lang jay sinakdom itay. Ay? Saan mo't ngamin ang nagdigos niya uncle mo? Nasayahat may, tasanak pa'y lang sumakdaw, antay. Agbuyak man pa'y ititibay. Wen, aginanakamot Ha? Antay, kumita kay di balay datatabadong kananatuyang aw. Na, ay sos, apay ngay. Anya ti aramidon ni pari badong ititawa. Lumagtun sa matain. Ay wen, ay na ay delikado.
Sapay ka lakayan. Ay, tultuladin ng samot ni Uncle Kaw. Ay, sus, 5 taon ko ano. Pustahan tantay. Nablaw Ay. dagiti sa akin Na, Napilay daytan. Badong! Ayan, maun! Napnapanamon, Badong! ay na Maray, di mon birukan ni Badong mo. Kasano ko maajak birukan, Maray, kat malumaon. Ibaon ko amapan sumakdaw. Apay, inungtam aya. Kanayon ko ang ungungtan. Takasano, day talag selselpon tiya muna nga ramidan. Nagrigat ko nga ibabaon. Ay, isungarod alimag to ijay tawayo ah. Heh, kunakon kay. Ay, agpadpada damutan ka ni Inteng. Nagtulag dan samay. Na, kayat mo asawan, Maray. Lumaglag tumat ni Kapitan di tatawayaw. Katwan, ibabaon ko nga agdigos. Ang amom ti inaramid na. Amo kon, Maray, di mon ituloy. Lemagtaw di tatawayaw. Ah, wen, Maray. Ay, jak amo ah. Numayat di panagnana inton sumangpet. Kayat mo asawan. Nablumutan ti saka ni Badong Kaw. Ay, katwan ah. Aga seman jay tawa alinagtuna. Naglibas anapan naglawd. Pati jay gatang ko iti bagas may inala na. Ay, unay matan ni pari Badong. Ay, Maray, uray ka din ni Kapitan kat agkop-kopit mat. Ay, kanayon ah. Aya, Ay, nakaro nga agkupit ni Inteng. aya, imbag no di nakupitan ti kwarta ti barangay tayaw. Ay, padasan na nga ramidan ti kasta. Ay, mabalunot ka, Maray. Paray, dituya man pa yun, nagti barangay hall nga, tugaw. Una, Mabalay, dito yung opisina. Aircon kay. una. Nagpaluda ngamin kay. Ah. Ataw, ti kacachat ko mabalasan. Apo, iso happy ka? Huwag mo ta. Dituya man abay mo ngagtugaw, paray. Mabalay. Win! Kas lang amin napigpigsa, hindi masidagaking ka. Ay, agtugaw ka na. Sumanao ka. Huwag paray. Ay na, nagmayatin ti agtugaw dito yung aircon nga opisina ti kapitan. Ah. Naglamuyot pa dito yung pagtugawan. Na, Anya din yung maangot ko, pare. Ah. Ape, awan maangot na. awan. Ay, makaulaw. Si Kansamo, pare. Hindi ka reklamo tamaki ang angot ka. Ay, si ka talaga. Apa iti makder ka? Ay, Kung agtugaw ka pa'y. Ay, rumwara langay. Ah. Tama nga no day tapay ang lit mo, ti pakatayak. Tata Badong, nagkapwam. Ita barangay hall. Agistambayak ko malita. Ang permimot ang naganglit ng Uncle Mau. Yak manusan. Ni. Saan ka mo't anapilay? Tapay ko mamapilayak. Ket no nakita da ka kini antik ba nang alimag to jay tawayaw? Dayjay. Nakita yung gayam. Kasta unay ada nagmikan ka. Tapay ko mamadanagan kayaw. Pinapigsa apay, Mike. Kung saan ka anapilay? Nalaingat, nulin nagtuan iti tawa, ti pagsasaritaan, kwarog. Agpada kayo kini Uncle Kaw. Ay, ibaga mamut tagdigos. Tapno sana makaulaw, ti payod na. Kabuting na nga rin ti Danaw. Nagadua kabutang na, danumpay. Badong! Ninanatuyang Akong unit tuya ka. Badong! Kwarog! Tanglam ni Tatam Abadong! Di mo ipalubos ang makadayaw! Imbagayo Ay, batan na ka, kwarog. Natanggal ka. Naskin na may tarayak ni tuya ka. Tanay, at pangurna. Darasang nanatuyang. Natanggal ko ni Tata Badaw. Ay, Jak palubusan. Wow! Di mo palubusan! Dito'y paimot sangwanan ti barangay hall tinagapaan yaw. Kasano, Kapitan? Day taba daw, kinupitan naklangarudan, linibasan nakpay. Kasano ajak ilibasan, pare? Paglod only, di na pa Ay, ika. prat! Huston! Denggan nyo ti repiri. Ireklamo kit di ani ba daw, Kapitan? Na, Tadela ag silsilpon jar aramidin na. Iso ajak ikan iti paglod na. Ba't patsyam na tatuyang, pare? pare, kontrolem nga min ti panagsilpon mo. No oras ti trabaho,
trabaho. Patsim ngamin ani tuyang mau. Ta mga numauma. Kasano ajak mauma, Kapitan? Kat no narugyan nan tinagsilpaon, ijay nan ngag malmalam. Oh, pare. Ah. Eh, Ay, hindi na kita hindi kasta, paray. kinupitan pa kanon ni Marituyang. Dakas data. Oray kanumot gayam sika, Kapitan. Agkop-kopit kamot ko na ni Maribanang. Nay, agpadpada ta mga gaya, paray. Kwa, jakun ulitin day jay. Ang mga nutula din na. Ala, sumurutkan ka ni Marituyang. Ta ikarom ti basol mo. Apay, di nakaduan, paray. Intan! Kaduan ngay bagbagap. Biliba ka talaga kada kayo kinitata ba dong angkay? Anya man ang ti pagbilibam. Agpada kayo alo maglagto iti tawa. Ngempulos asaan kayo anapilay. Hindi pa data karamit ko. Ta amok ti tiknik. Kasta ka day. Suruan nakman nga rudmat iti tiknik. Nagado ti rumbeng ama sursurom, kwarog. Saan aday talumag to iti tawa? Enteng, apay, ti kunam, kas jay latan. Kwarog. Anyat ka't asawon ni Antim. Addadusa, ti basta lumagtulatan iti tawa. Ala ka angkay. Kwarog, ingkaalaan jay balunat ka. Kunakon kay. Mabit lang antay. Nagtungpal adagos. Badong! Present? Kunak nagsil-cellphone ka manan. Adak lang dito siyang wanam. Ay, aban nakpilay. Sa dinaw, ti pangibaw ng kanyak. Kasta agalisto ka. Ala, inka sumakdown. Ay, sos. Nagatidog man ti pila, jay gripaw. Kit adamanan ni Jenny Kwarog. Isakduan na siguro ti pagdigos ni Uncle na. Tasan nga digdigas. Ay natatabadong. Unang ngamin nga ramidan ti pangibaunan ken kanina na toyang. Sakpay ti panag-cellphone mo. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon VJ Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangag.